Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nung Amahan, nagadayeg ug nagapasalamat kami kanimo niining nindot ug espesyal nga adlaw. Nagatapok kami karon aron sa pagsaulog sa usa ka bag-ong sinugdanan nga imong gitugot, ang grand opening sa Johanna's Merchandise ug sa Kicks Meat Shop. Mapainubsanon kami nga nagahangyo sa imong balaanong panalangin alang niining mga tindahana. Panalangin ni kining lugara, ang mga produkto sa mga istante ug ang tanang buluhaton nga pagahimuon dinhi. Panalipdi kining dapita gikan sa tanang kadaot ug peligro. Among gihalad kanimo ang mga tag-iya, si Johanna, si Jomar, si Franklin, si Mama Salina, ug si Papa Kiko, ug ang tanan nilang mga empleyado. Hatagi sila ug kaalam sa pagdumala ni ining mga negosyo, kusog sa pag-atubang sa mga hagit matag adlaw, ug labaw sa tanan, usa ka kasing-kasing nga matinud-anon sa pagserbisyo. Nagampo usab kami alang sa matag customer nga mosulod ni ining mga pultahan. Hinaot nga makit-an nila ang ilang mga kinahanglanon, ug hinaot nga kining mga tindahana mahimong usa katinuod nga serbisyo sa komunidad. Ginoo, nagampo kami alang sa kauswagan. Ablihi ang mga bintana sa langit ug ibubo ang imong mga panalangin sa kadagaya. Hinaot nga kining mga negosyoha motubo ug mulambo, ug mahimong tinubdan sa panginabuhian dili lang sa mga tag-iya apan sa uban pa. Among gitugyan ang tanan sa imong mahigugmaong pag-atiman. Giyahe kami, panalipdi, ug ubani kami kanunay. Gipangayo na mo kining tanan sa imong labing balaan nga ngalan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.